Kung hisgutan, balitang kasaligan, balitang walay gidapigan, Love Radio News, mga balitang lokal, nasyonal, regional, ug international, sports news, ug showbiz news. Love Radio News, headlines karon atong paminawon sa Love Radio News. Mayong buntag ug kini ang inyong Love Radio News morning segment. Ning adlaw nga Martes, pita 29 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025. Ang inyong tigbalita Romuel Marquez. Sa unang balita, online gambling nga wala gisgutan sa SONA gikadismaya sa CBCP. Nadismaya ang Catholic Bishop Conference of the Philippines or CBCP sa State of the Nation Address ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Mato ni Reverend Father Jerome Siciliano, Executive Secretary sa CBCP Episcopal Commission on Public Affairs, nga wala nila nadungog sa SONA ang ilang gipaabot nga lihok unta sa Pangulo batok sa nagkadaghan nga kaso sa online gambling. Yang gi-insister nga unta gipasiugda na lang sa Pangulo ang pagbatok sa online gambling tungod kay daghang mga kabatanunan ang naadik niini. Dili unta kini pasagdan nga isyu sumala pa niini tungod daghang pamilya na ang naguba gumikan sa online gambling. Kahinumduman nga kadaghanan na usab nga nanawagan ang CBCP sa gobyerno nga supakon gayud ang online gambling tungod sa daotang epekto niini sa pamilya. Dugang balita, Thailand ug Cambodia nagkauyon sa ceasefire human sa 5 ka adlaw nga panagbangi. Nagkauyon ang mga lideres sa Thailand ug Cambodia sa usa ka hinanaling ceasefire human sa 5 ka adlaw nga labing dugoon nga away tali sa duha ka mga nasod sa kapin usa ka dekada. Nakabot ang maong kasabutan human sa usa ka meeting sa Malaysia nga gipanguluhan ni Prime Minister Anwar Ibrahim ang kasamtangan nga ASEAN Chair, diin ang duha ka habig misaad nga hunongon ng away o ibalik ang direktang komunikasyon. Ang panagbangi nagsugod sa miaging simana tungod sa dugay na nga panaglali sa utlanan tali sa duruha. Nga resulta sa bugat nga artillery strikes o Thai air strikes sa ilang 817 kilometros nga utlanan. Ingon man nga una nang nitanyag ang China ug Estados Unidos sa pagtabang sa negosasyon uban sa presidente sa US nga si Donald Trump nga gitawag ang duha ka mga lider sa katapusan sa semana aron pag-awhag sa kalinaw. Nagpasidaan nga walay trade deal nga mapirmahan hangtod nga way away nga matapos. Gikalipay usab ni Cambodian Prime Minister Han Manet ang resulta sa pakipagpulong ug bisaan nga ibalik ang normal nga relasyon sa bilateral sa Thailand. Samtang si acting Thai Prime Minister Kontam Wichaychay adunay mga pagduda nga mahitungod sa pagkasinsiro sa Cambodia. Apan ang Thailand andam sa pag-obserbar sa ceasefire in good faith. Dugang balita, President Trump ipamove-an ang deadline alang sa Russia sa gubat sa Ukraine. Gipaambit ni US President Donald Trump nga iyang pakuduran ang miaging 50 ka adlaw nga deadline nga iyang ihatag sa Russia alang sa padayon nga opensiba niini sa Ukraine. Duyog sa iyang pagkadismaya kang Russian President Vladimir Putin. Mao kini iyang gipaybalo kauban ni British Prime Minister Keir Starmer sa wala pa ang ilang meeting sa Scotland. Matod ni ini nga mas hamubo sa 50 ka adlaw nga ihatag ngadto sa Russia. Diin ana na lang kini sa 10 o 12 ka adlaw nga mauswag sa pagtapos sa gubat sa Ukraine o atubangon ang mga sangputanan nga nagpasiugda sa pagkadismaya sa presidente. Og mao kini atong nahipos nga mga balita dinhi sa Love Radio News morning segment ang inyong tigbalita Romuel Marquez ning adlaw nga Martes, pizza 29 sa bulan sa Hulyo sa tuig 2025.